Hi guys, welcome to my channel. Ay, oh! Karon guys, na kami nangaligo diri sa Bet and Soy. Kay nangaligo lang. Hotspot ba ini? Ay, lagi ko yun. Ito kasi sa itang hotspot unga. Sige, hasbat. Ligo. Baka kung na maka-live. Hotspot lang. Na imulod, no? Okay, Lord? Eh. Sandal-sandal. Kalimot na ada. Karay. Ano man, nga pa doon namin ito. Ngunit sa kaki ka sa video ko. Wala. Om dai na laom man na. Ha? Laom. Pero alam mo no. Ano yan? Dara ka, pabugnaw na. Yay! Tara na, Shine! Let's go! Let's go! Kumana si Bebe! Let's mama dali! No, dili. No, mali. Eh, no, naman lagi mo daw. No, mali. De, ID. Shine, Alisa, shine. Shine. Ay, mga turis. Ay, so, pagko nga building, pwede diri mo mga ligo, pwede diri mga tulog, maabang yan guys, oh. Dami kayo ang Bet and Soy guys. Sa mga view karon dire di ami-ari mga pamilya na mo sa akong suon. Ako mga pag-umangkon. Happy Saturday. Nag-celebrate kami karong adlaw sa pamilya namin. Nagawas ang mga nagawas ang mga tao sa langop. Nagawas na mga tao sa langop. Katugnaw balil. Oh, nabalhin na po sila kaya ang ilang relo dan asa sila all around. Ha? Ansa? So, sing-singan niyo ay para manig putaw sa namalhin na po sila. Bisan asa din ang 150 na bisan asa nga swimming pool. Pila na naka-swimming pool inyong isudlan? Ari na po sila guys. Namalhin na po sila. Aring katulunan na nilang balhin guys. Yawan na po
guys, diri ta mo bayad guys. Kon mga ligo ta. Nayangin ang plan. Hi guys, mga suroy-suroy lang ko. Ako naligo guys, kay tugnaw ko. Tugnaw, daghan sila rin nangaligo. Wala ko maligo kay gitugnaw ko. Ambot lang kaon niya. Kung ganahan ko maligo ko guys. Pero karon wala pa ko naligo, sila pa ang nakaligo. Ano ni view dire sa Bitansoy. Ano kayo ang view sa Bitansoy guys. Tara guys. Indot kayo guys ang view diri sa Bitansoy. Ang kayo nga building.